Wala ni mo duol na ko karon, Father, ihiling ko ang akong tubag, go to the sacrament. Because we need nga iisa nato si Kristo. Dili ninyo iisa si Father Darwin. Wa mingon diri sa Biblia, iisa ninyo si Darwin og makabaton kamog kinabuhi nga waay katapusan. Namura na. Mahimo masudlag bakukang ang utok ni Father Darwin. Sunod adlaw magpaila-ila na siya. I am the appointed son of God. Sunod adlaw ako si Senior Aguila. Magpa-unique ta kay doon na may Senior Aguila. Senior Uwak. Dili na. Wa na tay laing iisa. Si Kristo na diha sa iyang mga sakramento. Amen? Tanang mga masakiton din go to the sacrament. And then use the sacramentals of the church. Si deliverance ninyo inyong balay. Kinsay mag-deliverance kamo. Asa mabasa sa libro ni Father Sikia sa Deliverance Handbook itong itom nga nahurot na karon. Og nag-revise si Father Sikia, sunod tuig na siguro na, nanay blue, ka Father Referger, Deliverance for Laity, man na itong gigamit ron. Sa page 22, kinsay maka-deliverance, dili lang ang exorcist, tulo ang maka-deliverance. Ready na mo? Una, nga maka-deliverance, all priests and religious who have souls under their care. Di nanawag na ko, karon, ikaghag na, Father, na inapusis diri, Father. Yung nag-meeting me. Father, na inapusis diri, Father. Dadon, asa magaron, Father? Na ako seminaryo ron. Father, mo na me. Kay among ipa-deliverance, Father. Father. Relax ra. Relax ra. Why emergency ni Ana? Relax. Ako giingnan ng pare nga nag-contact nako, Father, pag-bless og tubig, use the ritual of the church. Father, dili ni magic, Father. Di ta mga magician diri. Nganong giyawaan ang bata tungod nas pamilya. Kinahanglan ang tatay mo simba na. Kinahanglan ang tatay magrosaryo na. Mga tatay? Hoy, mga tatay. Magrosaryo na jud. Ibaw mo, during exorcism, mo hangyo ang yawa nako, magpakiluoy. Yun ang yawa nako, Darwin, hunong na mo grosaryo. Luoy tong wa kasimba tungod sa tindahan. Yan man, dili na sila tag-iya sa ilang tindahan. Ang tindahan na ang tag-iya nila. Kinahanglan magpanon tang tanan mga tatay, mga nanay, kinahanglan mag-traffic ang simbahan kada Domingo. Mga CWL nga ni adin karon, mga Katolikong way lingaw. Panimba mo kada adlaw. Paminaw mo. Katong wa na yung mga lingaw, panimba mo kada adlaw kay mo na makaluwas sa tibuok ninyong pamilya. Uy. Ready na mo? Dili ka mo'y makaluwas sa inyong kagalingon. Si Kristo. Kung gusto mo maluwas sa inyong anak, kung gusto mo maluwas sa inyong apo, mga CWL, nga ni adin karon, simba mo kada adlaw. Amen ba mga CWL? Gamay raman lang yung CWL. Murag himatyon naman. Amen ba? Atong pakpakan ang Ginoo. God is good all the time. Noon ako na binatanon na. Mingo, God is good. Grabe. All the time. Siyempre. Atong pakpakan ang Ginoo. Kamong tanan nga niya din ni karon.
pwede jud mo makadeliveran sa inyo rang balay. Amen? Inyo rang family members. Ang deliverance, dili lang para sa nayawaan. Ang deliverance para pod sa tanang sakit. Ato-ato ra niya, makasave mo. Nanipay mo wa? Kay ang tanang sakit nga oppression. Doon ay duha klaseng sakit, natural o preternatural. Kining preternatural mo ni gitawag oppression. Kining natural tungod na sa tugi pangkaon. Tungod na po sa atong taas nga panuigon. Murag sakyanan ba bag-o pa wa pay sakit. Yung kadugay yan ha, no? Hinay na mo pakusog. Kusog na pud mo pahiday. Ngano man nag-maintenance. Dihay usa ka asawa nga marites kaayo. Yang gitawag yang bana daling. Tanawa atong silingan daling dunay. Bakukang ang utok daling. Sa ngano nakaingon magana? Tanawa daling nang labah. Og ang iyang gihayhay daling perti pang bulinga. Dunay sakit sa utok daling no. Ingon pud ang yang bana na adyoy sakit sa utok. Pagsunod adlaw na pod, darling. Ngano nang pod? Tanawa na pod atong silingan, darling. Naa na jud ni gamay. Ni adto ra ning usang adlaw, darling, sigig panglaba, inighayhay perti pang bulinga. Darling, no. Nakasilingan jud tag kuwang-kuwang. Sa bitaw no, ningon pong bana. Pagsunod adlaw, nasyak ang asawa. Ano nasyak ang asawa? Nakakita naman po siya sa iya silingan. La, kamaon na lagi siya manglaba. Na? Limpyo na lagi kaayo ang sanina ngayang gihayhay. Darling. Darling, imo siyang gitudluan. Yung kamaon lagi siyang manglaba, darling. Limpyo na kaayo ang iyang linabhan, darling. Ingon ang bana, darling, kamaon manggod siya manglaba. Kaganina, darling, ang atong samin akong gihinluan. Perting hugawa atong samin, darling. Munang hugaw atong tinanawan ngadto sa gawas. Kay perting hugawa ang atong samin. Uy. Andam na mamuhinlo sa atong samin. Atong antipara. Kung andam na tamo hinlo, nindot na ang atong tinaw-awan. Yan naman, gipakamatarong ta sa Diyos, pinaagi sa iyang grasya, ug kita iyang pagaluwason. Apa na mga tao, gawa mo dawat sa grasya sa Diyos, tinuod nga dunay silot. Amen? Akong hisgutan ha, unsaon pagtangtang sa silot. Ready na mo? Unya, ha? Nagmisa pa man ta. Unya sa tungtok, pahinumdumi ko, Father, ang silot. Ana? Kung makalimot ko, Father, ang silot. No. Kay karong gabi, karong adlawa, dili mo magmahay. Amen? So, kato sa lang, sala, ug pagkamatarong nga, the more ka mo duol sa confession, labi nang doon na tayo dagko nga mga sa